Welcome to Lading Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lading Red. Oh, kumusta? Aniyan sa inyong alagad si Kangin Antifon Morales and then may partner ka pa na ko diri. Si Randy Tayad, kumusta ka mantanan? Asap kita ha? Always say a prayer. Magkamay lang pinamdum ni nga ako. Honest na ato giningi panlangin ng itong labang magagawang. Siya may naghatag sa itong kinabuhi. Thank you kay Lord. Sa mong gihatag ka na mong grasya matag adlaw. Thank you kayo. Pero kay Sunan, atong suwatampo karon ito katagan ng pagtagan ng pinadakinis o sa kababay nga mapatago lang siya nga TC. Kinigibawatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kay Sunan, ang atong sinder si TC. Problema, bahin sa kong igsuon nga gahi sa kignaong ba. Imong pakigsultihan nga siya lagi untoy anang mga tawhana, ako naman hinoy gikontrahan. Pero aro inyo yung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanang mga panumpa, nga mahalon mo ako sa walay sama. Kinsa siya nganong nagluib ka. Kinsa siyang Bali na lang niya nagsakit sa imong ipon kay nanay mo magguwang rior kita di mo. hala no, sakit din nga ipon, natural man eh. Ay, naana di ay, doon kadiyot lang. Hipuson ko sa ring akong gigunitan, akong gibuhat diri ha, kadiyot lang. Sige day. Oh, kadiyot. Oh, lagi kadiyot sa. Oh, nang, unsa man ang imong da? Ay, bangga pa utag, day. Ikaw pili diha, basid na kay mapilian. Na, ayaw na lang ng uy. Kanang, kuan manggod nang, kanang, pamanggod may problema. Uy, sabay problema din yun, day. Ay, da, kanang, gamay ragod nang, kanang, miabot na manggod ang among bill sa suga, unya, naanay notice for disconnection. Uy, pela ba inyong bayranan? Duha naman gud na kabuhan nang yang among bill, 5,000 kapin. Ay, mao ba? Oy, anya sa man. Pahuwa mo taka, oy. Pahuwa mang aditas laing tao ikaw pa. Pila ba imong huwamon? Sige nang bi. Kana lang ang among kuhaon nang di lang sa kuan ng mga items ha. Na, sige. Pila man. Kanang 17K lang nang. 17,000 lang para maapil ako bayad sa ang tubig. Basig maputlan po niya us tubig ba? Daods, ay way problema, oy. 4 months to pay man na day ang ako. Kanang ako lang ihatag na nimo for 6 months ha, para di ka magkalisod ba? Okay nya. Pila may tubo anak nang? Ay, kamay ra good. Ikaw man, 15% lang kay ang uban 20% man ang akong hatag nila. Ikaw man, 15 lang. Ginoo ko. Grave sa dana day, forbida. 15% forbida, no? Dakuha sa dana day. Gawas pa igsuon kun mo. Di unta kanya taga 15%. Dako sa kay na, oy. Dumay romang good. 20% ba yakid unta na, pero ako man iya lagi 15. Ay, forbida, bisa na. Dako ra kayo na. May panglaing tao tamang utang na. 10% mo na. Spili niya o si Atisi ay. 10% na nila. Grabe, sa danay mong manang, oy. Hubagan mo siya stuli, anak. Hubagan na siya sliko ka na. Hala dong, dili ka na mo hinungdan nga gigwiter nas manang? Uy, forbida. Na si Gwitter mauna na. JJ na na. Ha? O si Gigi? Ginagmay ka ba? Unsa? Nagpatanto mangguding akong maguwang unya nagpautang pod. Daghan tuod ang nagreklamo nga dako ra tubo ang iyang patanto, pero nagtuo ko nga sa amo dili niya patubuan kay igsuon lagi. Pero naunsa ba nga may tubo man lang gihapon, 15 pagyud. Mao to nga nagkalalis gid maayo sa akong bana. Unya, nagtimi-timi man ka diha. O kaganay sa sudan nga mao man na imong paborito, isda nga bilong-bilong. Lagi. Lami minta kay ni tuslob suka pero wa akong gana.
Huna-huna gili gusto beranan. Labi ng beran si maguwang mo. Ay sus, naunsa man ka. Nganong maproblema man ka nga pwede raman to siya nga unya-unyaon lang. Oh, lagi, unya-unya. Oh, lagi. Pero ang atong beranan niya, bapurti mang nakuha kay dako kay tubo. Sabi, tao niya. Sige na lang gud eh. Ang importante nga maluwas ta sa atong problema sa suga. Unsa man gusto di ka maputlan ta ha? Ay, lagi. Pero ang problema, go, di masulbad pinaagi sa laing problema. Problema, gyapon na. Ay da naunsa man ka. Uy, naunsa man ka. Ako ray bahalang mo diskarte ana sa akong maguwang. Wow, kagwapa gyud ni mo ron oy, si Tare. Matakita na ko ni mo no, dan kaan naman ka kagwapa day. Saba diha peloy. Lagi ka nakita gyud nato, bida. Murag magkagwapa mga jud ka. Paupitaw permit yung kong mangita ni mo kay maningil ko. Bongo sa ito eh. Ay, kanang, pwede sa sunod sweldo lang kumuhatag. Day, kay murag, di korona. Ay, daan pa yun lagi ko. Alaoy na unsa. Standard naman ng imong dialog piloy. Oo, sa ko'y standard ay. Karaan na ba? Ilisi sa nagpag-uoy, kadang makatuo sa taba. Oo, sa mga mag-uha, day. Ay, kuan paron padanglit, kadang mo ingon ka nga. Ay, day, di ko kabayad, na-admit ko gahapon, hapit ko mamatay. Dort. Nang sita, nakitambal sa sakit sa tiyanang. Kay murag gisakitan man ang akong anak sa tiyan, uy. Kadtog batag masuso nga, pila pag adito kabuan. 5 kabuwan nang. Ginoo ko in taon, daon sa di ay ang bata, ha? Nagsige lagi kilak. Bisag unsa na kong patutoy, magsige ko kilak. Hala, basikibot danastian. Kadiyot hakay, kuhaon ako ang IPI as City de Manzanilla. Huwat ako, at tuon atong anak mo. Natadawa gibutdan lagi nas tiyan. Ugwa pa na nakuha plasi ang tiyan anas IPI as City de Manzanilla. Di kyud na makatog. Nay na natanawa, lami na kay iyang katog. Sunod, pag tinergid aning as City de Manzanilla, kay dako man kay ikatabang ni mo nga doon na pa'y batang masuso. IPI as City de Manzanilla? Oo, uy. Okay na din siya, uwa pa'y tuig nang. Kadang 4 anyos pa ubos, maayo na ang IPI as City de Manzanilla. Ug ang nakanindot kun anak kay dili lang na para sa kolik, kun dili mohupay usab kini sa ubo ug sipon sa bata. Mao ba nang? Oo, uy. Nakita manggod nga ang IPI as City de Manzanilla kasaligan nga dang panan nga maoy gisaligan karon sa mga henerasyon. Gigamit pa karon og ugma. IPI as City de Manzanilla na ilhan nga dunay makapakalma, makapahupay sa mga gibati sa bata ug makapahayahay kinis ilang gibati. Mao nga pagpalit gyud mog siguro adi ha. Siguro agyud nga IPI as City de Manzanilla kay makasalig gyud ka para sa bata. Nga daghan ang nangutang sa akong maguwang nga mga lalaki nga wa kay niya presyura og paningil kay lagi ulog-ulukan man lang siya. Mao nang maglagot ko kay nga rin namo, grabe kay siya makapaningil. Daod sa baya mo tese, wa naman mo klaro, mubayad pa mong dili, sige naman na mong unya-unya. Apiki palagi kaayo manang. Peke! Onya, inik-abot asaslain ninyong bill sa suga, unsaon naman sa da, ha? Maputla na sad mo. Be, kung maputlan mo, asaman mo dagan. Nga rin na sad nako. Maabit ang paninglong tagyod mo kay para og maapiki na sad mo, makadagan pa mong usab nako. Kay naamag ko ikahatag ninyo. Nya karon, unsaon man ha? Usabay akong ihatag ninyo maapiki na sad mo nga wa pa man mo kabayad nako. Mubayad lagi mi manang naunsa man sad ka uy. Orya lagi asaman ang inyong bayad. Sige man lamog ingong mubayad mo. Unya wa boy gitodol nako.
nga, di pa man makahatag ni Moron kay lisod pa man mi. Kapoy, sige lang ka lisod. Wa na lang yun mo'y asenso. Paitasan ni mo man ng uy, sa laing tao, okay ra ka nga, dili sila mo bayad, pero kami, imugid ming piiton. Usa, unsa'y piiton, ha? O kinsa magkunong tawhana ang anak o paningla silang utang, be? Kinsa mga tawhana? Sila si Pilo ug si Ambrosio. Jesus Maria Josep, nahibaw ka pati sikon nga nung dili ko sila paninglan, ha? Wa, ngano di ay? O sao ba na ko pagpaningil nila nga di man magpakita na akong mga panuhak? Ha? Kundo na'y mga tao nga pagkakayog naong kanang yung duha, nag-ilog nas pagka-presidente ng duha, presidente sa pagkabagagnaong. Ay, sita ay akong kasugat. Inahak ni wako'y kataguan na. Nakakita ko siya ako. Giyahak na. Diskartihan ko ni Mayo. Ambrosio! Uy, day sita! Daan pa yung gulagi nga ikaw, gini. Sa layo pa, nakatimaho na ko sa imong kahumot. Ay, mao ba siya? Ay, salamat ka nakita na gyud ta sita. Dugay na kayo ko nangita ni mo, uy. Ay, mao pa, nangita di ka na ko siya. Why dili mangita sa imong kaanyag ron, uy. Bisag idaran ka na, pero mura manggihapon og mga 20 anyos kapin. Ay, daoy, maulag ipod na isulti yun nila ay. Ni kinsa? Si Pilo, mao man ay iyang sulti nako. Parehas lagi mo. Parehas may nakakita sa imong kaanyag. Gawas, ana, parehas mong duha nga kusog, kaayo manago siyo. Ug masakpan, kusog sad kaayo mamulatik. Sita, dili ta niulating ako na, uy. Ha? Og dili sa ko buta nga, dili makakita sa imong kaanyag. Kung wa pa lang ta ko'y utang ni mo, day. Gipanguyaban taon ta ka, day. Ha? Kung wa pa lagyan ta ko'y utang ni mo ba, nanguyab lang ta ko ni mo, pero sao nga, naapamang ko'y utang ni mo. Wa pa ba taong ko kadata ni mo, bisag ka usa. Mauwaw ko, basig imo niya kung ibasted. Daoy na unsa bang ka, tuo ba ka ng utang, uy, kalimti to, uy. Kasi nga, Ay, isipan na lang tong ako tong regalo nimo. regalo. Oo, isipan lang nga ako tong birthday nimo. Uy, man naman akong birthday. Sa sunod ay nimong birthday. Layo pa man, dugay pa mga adlaw sa mga minatay. Nataw day ka sa adlaw sa minatay. Gwapa, gani mo smile dahil Ay. makabuslot mag-brief. Papa ka di, ikaw ang brusyo, no? Joker kaayo ka Bito, tanan. hey. Kining, unya na lang tingali ko manguyab ni More, kanang wa na ko'y utang, kanang maka-impas na ka ba? Kanang wa na ko'y utang, babsag gamay. Aw, impas na lang to. Sige. Ayaw na to huna-huna imong utang. Okay na, day. Salamat. Pero, napa mo ko'y nagang utang ko, hasol pa kayo, ang una-una, Ay, sus, naunsa ka ba? Huwag na nga nagkahasol sa imong huna-huna. Nga naman, pila ba'y imong utang? Mga 20 mil kapin gito, day. Pila mang kapinabi. Mga 22 mil gyud tingali ang tanan day sita. Sige ha, huwat ako ha. Ayaw paglakaw, mubalik ko. Asam ka day? Ay, maningil sa ko. Kadiyot na kaayo ko. Oy! Ay, salamat. Nanaos diskarte. Kinita, morag makabingwit ko anig dakok isdada. Yes! Awa na ko di mo magawa. Kaya nga naman. Siya kung maningili mo, mura ka mong di igsoon. Piton kag maayo. Pero laing tao, ambot lang. Imbis paninglon, tagaan yung laing kwarta. Unsa? Pinsa man? Kinsa pas Pilo? Si Pilo, gubal pang nakautang niya. Nabing mga kanahan. Ngaila ko nung unuuluhan si manang ni mo para di makapaningil nila. Yaw words ko di. O nahibaw ka nga gipanabi, grabe kayo. Kay si Ambrosio nga, wag yung bayad-bayad tao niya. Inay nga iyata ko nung paninglan ta, gyatagan ko glaing kwarta sa Ambrosio, 22 mil. Ang Di, naman ako binuha nga ko eh. Gusto ka masayod la. Ato to si Intoy Bayot. Kay mautoy na ibaos ta ng istorya. Kay si Pilo mo ginanabi, sige sulti niya, ngadto kang Ambrosio. Unsa?
sa gisulti ni Julio nako, mao nga gisuta ko dayon kining maong istorya ug akong nasayran kay ako man gyung giatubang si Intoy Bayot. Ay, mapugnan pa ni. Charles, dili gyud ay ha, dili gyud ang makakakuha day. Relates gyud. Ako mismo, magisultihan ni Pilo. Unya si Pilo, gisultihan day sa siyan Ambrosio. Ngawa magani siya kapanguyab. Kitagaan na siyang kwarta. Unyang yang utang, impas na. Ngawa pa sa makadata ni ini. Unsa? Paminaw na ko, Tiseno, paminaw. Kanang negosyo sa imong maguwang, no? Murag layo rang usa ka tuig, ana. Mabangkrap yun na siya. Kayang iyang ikabuangan karon sobre pas alimato ko sumusop-sop. Unsa? Ako rin maluhin si mong sister. Pahimno, igod tao na rin masapit man ko. Pahibaw agad siya, pahimang igod kay. Siguro yun ko magkwarta. Pangwartaho na siya anang mga kanahan. Kay nainaong anang Ambrosio. Ambot lang. Mas forma pang lubot kaysa iyang now. Ka-animal ga ng tawhana di ay? Maungak po na ako pa ikaw, no? Istoryahin na imong sister, day. Madili siya magpakabuang anang Ambrosio. Kay pangwartahon, di ko siya anang tawhana. Inikahurot sa kwarta ng imong sister. Wa na. Adios, patria de adorada. Mugawas na ang pagka-magician anang Ambrosio. Kay magician na siya di ay. Uy, mura nag-magician. Now you see, now you don't. Unsa? Misamot nga, wagi ko mahimutang sa gisulti ni Intoy Bayot nako, nga murag yung pangwartahan lang siya ng Ambrosio ba. Mao nga, nakigsulti gud ko niya. Ay, ako do panghilabot sa kong kinabuhi, tise. Kay dili ni imong kinabuhi ako, ne? Ay, lagi manang. Pero igsuon taong ko nimo. Naglantaw ko sa imong kaayuhan. Og nagbantay ko nga way magbinuang nimo. Imo kong manghud, good. Ay, okay sabay. Nagbinuang ko nun ako, aper. Ay kinsa pa ka ng mga lalaki nga kusuking mangutang nimo. Naibaw ka manang, naibaw ka ako ginaluoy nimo. Kay ikaw ray gisumsuman sa mga tao dito sa tindahan ng iska. Ay, I don't care. O kung sa makuno ilang giistorya bahin ako, be, onsa? Nga giulog-ulogan lang ka ng mga lalaki na kautang nimo. Aron di ka makapaningil niya. Mao na, nga binuangan lang ka. Naiusa diha ka nagingan lag Ambrosio, giuntoy ka lang anak niya, gipangwartahan ka lang niya manang. Hilom! Agay! Manang pa man ka manang, oy! Tungod kay wa kay respeto nako ga imong maguwang, ha? Gibuguan ka na lagdod nako, ha? Wa ko magpauntoy tungod kay dili igon ana si Ambrosio. Mahal ko ni Ambrosio! O kalipay nako si Ambrosio, buot sa ayaw sa kilapti nakasapot ka! Manang, kung dili ka gustong mag-iyahay na lang ta, ayaw paghilapot sa akong kinabuhi, ha? Kung ayaw hilapti ang mga tao, nga naas akong palibot, ilabi na nas Ambrosio. Kay mahal ko ni Ambrosio, ug mahal ko usab si Ambrosio. Nakasabot ka, ha? Karon, usara ang gusto na kong bahitabo. Unsa man manang, bayre na ko sa inyong utang. Kung dili ka gusto nga mag-apo tas barangay. Manang Sita. Muna akong problema ron, kay kami na hinuon ug ang akong maguwang ang nagasumpaki, ang nagkabikil. Dili magpahilabot siyang kinabuhi nga bisan klaro na kay gipangwartahan lang siya sa maong tao. Unsa di akong buhaton nga malikay siya anang maong tao? Unsa man og kamo ang pasultihon, Tessie? Sendo na ito ka nagadawa, Goliath? Si Inday si Ate Pres. Ay, si Tacy. Nasa isuon nga Sita. Oo. Nya kadi mauni Ate Pres ang iyang maguwang si Sita. Kuha ni siya kanang negosyante ba. Nya putlan na ligi taon silang sugas Tacy. So nung huwam siya siyang maguwang,
Ipahuam, giingon siya nga 15% tani dang imuha 10% lang. Ay sugot siya iyang banag yaw-yaw. Pero ang nakapait ti pres kun maningil iyang maguwang nila, mura siya dili isuon kay grabe kuno kayo maningil. Pero ang kinisisita iyang maguwang, pero ang uban kun Uban? ti pres kun natikatikan ra siya, oy mura lagwa oy, agi paguyapan pa siya nga bursyo. Nya Wala, ka bursyo ilad-ilad bagi tao. Kalain na ning sita, no? Dili man ganyan taangay niyang Tinood bitaw. patantuhan ang iyang igsuon. Igsuon ko na. Isuon gyud sila. Oo. Pati gyud kayo. Bam, unsay mo ikasulti diha ba? Basa dito mo basa nga unsay atong mahimo dinha ni TC og sita. 20%. Isuon mo sila 20% na lang. Kung ani ka sa Santiago, atong paminahon, kung ani ka sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 24, busa nakita ninyo nga ang usa ka tao isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Sa 26, verse 26, kay sama nga patay ang lawas nga wa nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun way buhat. Sa ato pa, nagtuo mo gud siya nga gimahal gud siya ni Ambrosio, so iyang buhat iyang gipakita pinaagi sa paghatag og kwarta nga tos laki. Oh, lagi, Kay lagi. iyang pagtuo nga gimahal gud tos laki. Dila Oh, dako gyud pagtuo nga gigug nga sa Ambrosio, pinaagi siyang pagtuo, iyang gikuyugan sa iyang buhat, gihatag niya tanang mga kwarta karon. Kung ipadayon ni dire sa kapitulo 3, versikulo 8. Apan walay makamanso sa dila, daotan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. So, nagpadala siya sa iyang gibati, mga dila. mga dila Mga dila, no? o mga tsula. Pero ang ako ba? Hindi Ma'am, ka pata. nagpangutana, ikaw lagi, may kakay, bisag, wa ka magtuo nga, mahal ka, pero nihatag ka kwarto, ano? Kini siya ate ba? Di ba? Adili, ang paghatag nako, ang paghatag nako ayuda, kung tanaw na kung Ayuda. tabangonon. Kung tabangonon. Oo. Oh, nabi tayo isahay nga kanang nagpadungog-dungog nako nga kanang magkinahanglan sa 2,000 kay Oo, mo take dako. exam para sa kanang mga sa welding ba? Oo. Ya gihapuhap ko kung madam sa 2,000 paan. Datis na ba? Oh. Nada ka. Ikaw Gyud. pa. Wa pa, karon ko nung gabi eh. Usbo na ko ha, nga dili sa Basaon ni Santiago, giingon nga dili sa pagtuo lamang ipakita sa buhat. Kay kung ang imo kunong pagtuo nga way buhat, patay. Patay. Karon kay nagtuo man tinuod siyang gimahal siya, ipakita siya pinagi sa buhat, pinagi pagsuborno. Karon pagpadayon ni Res kapitulo 3, giingon man nga ang dila puno sa hilo nga makamatay. Oo. Kanang dila ni Ambrosio, way siguro Puno makamatay. na silo. Way siguro Mamatay na. makamatay na niya. Kamatay ka na niya. Oo. Kanang Maurot dila. hindi ang kwarta diya. Kanang dila ni mo, bam? Ha? Kanang imong dila. Makapatay yan, pero lain ang mamatay. Time sa kana si Sita nga nagpatanto sa kwarta gingon Oo. diri nga ang dila puno sa hilo nga makamatay nya ningon ta nga mamatay na unya paminaw na ko pero dugay na sa namatay sige ko panlupad yang kwarta Pero kada sita bam, lahi na siya kung mamatay. Lain man taong mohilak. Pero kanang imong dila kung makapatay, ang mamatay may mohilak. Ang imong dila mo'y makapatay? Makapatay. Dili makabuhi? Pero ang katong namatay, ni hilak. ako ba nakatawa ko Ano? tirinitabonin ako Nga. nakita mo sa kong boyfriend Nya? iko madali-dali ko kaligo so nipalit kong sabon ko dong papalit ako wings niya na ako ang anak sa tindiran das kigo kay sa parador gipaningot sa mura magway ko nagibitay ra magod a wings nga sabon pero ko napkin Sabi ko, ano mo na ako? Nala kong binuwan, So, sa ate tambal. Bali ang tanang Biblia ngayang gituman apan bali. Ang pagtuo nga gikuyugog buhat matupad na Senyor Santiago, bali. Bali. Na bali na ya pagkatuman. Tinod. Oh. Di- Ayaw undang nga dahil si ang pagpahinumdom si mo maguwang nakitang mga babae usahay politikan lang kita sa mga laki nga tamis ug dila kuya pa diabetes Da. kita Tinod. Madada yun, no? Diabetes o bulsa. Madada yun, bam? Madada yun. ako sa Paano? kano kita mga babae no mulitan sa dadayo
Tambagi gyud day ayaw undangin yung uban din sa pagampo. Oh, tawag ni Mama Mary. Kay kanang igsuon nimong babae, kanang naang maabot niya panahon. Nabi to istorya. Gabi igapon istorya. Parti parehas nako gyapon. Ang parehas nako, perting mo bangka. Perting pong mapagkuan sa way kontrol. Ako mugasto man ko pero sa nagedad ko og mga 14, 15 ginglan ko sa ngaman. Ikaw bayuti ra ba ka? Basi kanimong kwarta niya mahurot ros mga laki. Bayuti ra, wa ingon bayot. Wa pa man sige mo naladlad ako. Bayuti ra ba ka basig mahurot niya nimo kwartas mga laki ha. Unang karon og magkikuyukuyog ngani kong mga laki. Ako yung ginumdum atong isulti akong papa nga kontrolon ako gamay ang kwarta. Kay may isulti akong papa. Muna hintay kanang na ang sulti ko nimo magwang kay kagabi nakadungog kong mga laki ng istorya ha. Naay gusto kay mo bangkang inom. Ang usa din kay siya miinom. Ingon ko nga, nindot niya no dagan siya natabangan. Unyong magkalisod siya kanang mutabang niya na yung mga ipangpainom no. O si sulti sa kalaki siya nga, unya, ug nagtrabaho sa construction sa may tabang. Ugay kwarta sa may tabang niya, ug mohutan siya kwarta wa siya magtigom. Mao. Ana, Mao, no? Jud. Oo. Muna, nitubag sa nguseng, minas pambina kay na may tigom daw. Tambagi na kuyugi sa pagampo kay matod pa sa akong amigo nga pare sa kining ordinaryo lang nga pagampo kanang gitawag amahan namo kinsa nagtrending sa balita ganyan ni Tony Rofel kay ito. gisayaw sa bar Nga naman to. gisayaw Wa ko sa kadungog sa kan. Oo, nya kas sanina pa jud kunog sanina ni mahal Ginoong Hesus Kristo. Nga naman na. Bastos kay Ate Pres. Ako ni Uy, mga batasan, no? Oo, ako ni Mga bayot nga. ako ni Mga comment bayot dito ato ni Rofel dito nga programa nga kanang dili gyud ba yung sundon kinauto ba sa iloon siya sa Ginoo kay sa among pagseminar niingon ang katong speaker ang pare nga ang kining pagpangadi sa amahan namo kinahanglan igampo nimo puno sa pagpaubos, Mao na, oo. puno sa pagkamapasayloon, puno sa kamatinahurong kay kanang pagampo nga ama namin naana kuno sa wa pa ang Biblia. Mo bitong gitawag siya the Lord's Prayer. Mao na. Uban sa pagampo day ha? Oo. Ang mga dila din pantayan day ha? Kailangan ka na dito naman no. Kuna ko ang Pasol Tihon.